kaligrasya. Usa ang badlit sa mga karaang sinuwatan nga gigamit sa atong mga ninuno aron nga kita maka-communicate ug maka-express sa atong mga isulti. Gumikan sa katalagsaon niini og sa ka-authentic niini, pabilin kining gipreserbar. Sanglit usa kini ka identity natong mga Bisaya, hilabi na natong mga Sugbuano. Karong buntaga, atong mahinabi ang usa ka eksperto aron nga mohatag kanatong kasayuran ug katin-awan kabahin sa badlit. Badlit ang hisgutan nato karong buntaga mga kapuso, makauban nato sa advocate ni Ma'am Minxie Villaver. Maayong buntag, Ma'am Minxie. Welcome sa programa. Nagkita na gyud ta, sir. Maugit tinuod few years ago, 2021 I think, nag-guest ka na mo diri via video call. Ma'am Minxie, nabantayan na mo doon na kay giandam sa imong board diri, unsa man ni siya? Kini mao kini ang pamaagi nato sa pagsuwat kani adtong panahon nga panabot ang katsila ko atong ning basahon mao kini badlit. Badlit. Alright, kay mura og di man yung tagdigid kayo familiar ang mga ang kadaghanan ana labi ng mga batan-on, mga bag-ong henerasyon. Ma'am Minxie, unsa man ni pagkat-on ang badlit? Ug nganong nainteresado man ka? Nauna gyud kog ka-interesado ani kani adtong nag-OJT ko didto sa Cebu City Public Library. Pagbisita nako sa opisina sa librarian, tuan ay mga chart sa iyang bungbong nga nagpakita sa ato ang badlit nga sinuwatan og sa mga pangalan sa ato ang mga bulan kani adto di pa din na Enero, Pebrero, Marso. Lahi pa din sa didto ko nagsugod og ganyo og nagbasa-basa na dayon ko og mga historical records gikan sa mga katsila. Badlit, nganong badlit may tawag ani ma'am og sa mang tuiga nagsugod ning badlit kay we mentioned kaganiha pre-Hispanic or pre-colonial times. Oo. Ang kining badlit maumao gyud ni siya sa baybayin, no? Apan ang baybayin man gud nga pulong tinagalog na siya. Wala ang baybayin dili na siya binisaya. So ang tawag nato ani sa Kabisayan, badlit ang pinakasigat. Pwede sad siya tawag og suwat binisaya, surat binisaya, suyat binisaya. So nagsugod ta og sulat ani no, matod sa mga ebidensya gikan sa katsila, nagsugod siya mga 1500s na gyud. So mga tunga-tunga sa 1500s or later sa 1500s hangtod sa 1800s na pa sa bantayan nakitaan bantayan gid dito sa Cebu, unahan sa Cebu, no, nga nagsuwat sila ni pirma sila silang divorce papers gamit ang badlit. Oo. You were saying badlit ni siya ma'am na unsa man pagkaunsaan nga na badlit may pasabot ani? Ang pasabot sa pulong nga badlit mo pag sa in English scribble. Scribble, so kuris-kuris mao na siya. Nya suwat binisaya pwede sa surat binisaya. Suwat kuno deg bisag unsa la imong masuwat para namo Ma'am Minxie kay atong testingan na lang og unsa man makahubad ba ang ordinaryo nga mga tao ini? Sige, mag-try ta og kanang mubo kaayo nga pulong, no? Niya i-challenge ti ka, sir. Okay. Sige, makitaan ra. murag lisod kani. Ikaw may makabasa ba ka ani may? Muna akong pangutanan, Nick. Unsaon siya pagbasa? Pare ba na sa alphabet nga sounds or every unsa na iyang character na syllable unsa na siya ma? Unsa may pamaagi na So ang buhaton sa ato ang mga katigulangan sa una per syllable siya. So ang pagbasa ani gugma. Gugma ni siya. Gugma. So kani siya ma, kani mga G ni siya. Unya ang gamito nani para mausab ang vowel or matangtang ang vowel. Per syllable ang pagbasa, dili kada letra. Dili siya mao nang dili siya tawag og alphabet. Yan alphabet per letter or per sound. Ato per syllable siya. Mao na kung magtudlo kog mga Hapon, mas dali silang makat-on kay per syllable sa ilaha. Ma'am, kining alphabet nato ron ma'am, no, na may uban nga bati jug agi kanang kinana mag kinahanglang nindot yung agi aron masabtan ma'am. Mumatar ba ma'am? Jud nga nindot og agi apan ato mga katigulangan sa una bati sa dug agi, no. Dili sad sila masabtan apan kung kita magsinurayahan ay takakon mas maayo yung nindot atong agi para dili ta masayop ng sabot. Mag-away na hinuon. Okay. Morning greetings kuno ma'am. Maayong buntag kuno Ma'am Minxie. Maayong buntag, sige. Medyo taas-taas na, no? Sige. You. Makabilib may no kay murag nasag-on na gyud. Kay sige mo kog sige, maayong bun. Tangtangon ang vowel, bun, tag. Ni ara taas-taas gyud siya. Pagkanindot tan-awon ano. So may tagtaod-taod na gid man pila ni kay years, hundreds of years ago pero buhi pa day karong panahon na doon na pay daghan nga nagka-interest ini. Kay tungod sa mga artifacts dunay mga gipang-ukit nga mga letra sa una unya dito nagsugod ang mga maestra o mga researchers sa pagkat-on ini o hinahinay sa eskwelahan.
Ikaw kuno nag-teach kuno pug ani ma'am. No, kung doon na kay kuan ma'am, buwan ng wika man karon just to cap off this conversation. Doon na kay gusto ipaabot nga mensahe sa mga kabatan-unan. Bisag dili kabatan-unan ma'am, mga hamtong unsa may mong gustong ipaabot kanila kabahin sab sa atong moingon tag rich nga culture ug of course atong language. Ako agyong iawhag ang mga tao nga mahigugma sa ato ang kaugalingong pinulungan. Magsige na lang gyud tag in English no. Apan nakalimtan gyud nato ang ato ang kaugalingon nga language. Kita mga Bisaya ta, Pilipino sab ta, pero Binisaya gyud ato ang dila no, maglisod tag Tinagalog. So kung unsa inyong mga projects diha, gamita ang Badlit, mga artist, mga writer, unsa inyong gusto, gamita ang Binisaya, gamita ang Badlit. Wow, very inspiring. Thank you so much for joining us this morning, Miss Nixie Haog. We're honored to have you pang opening gyud sa atong buwan ng wika nga mga episodes sa programa. Thank you for joining us, ma'am.